Mga kapuso, unang adlaw karon sa Misa Nobenaryo sa alang sa kapistahan usab sa Mahal nga Birhen sa Rigla, ang patrona sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kaganina nahatagan tag kahigayunan nga makita up close ang imahin sa Mahal nga Birhen. Ato kining tanawon. Kining atong makita karon mo na ang gitawag nato nga iyang pilgrim image. Mo gyud na ang kanang gamiton sa atong shrine diha sa iyang mga patronal visit. Kini nga crown niya karon nga gihatag gayod katong atong kanhi Cardinal Vidal sa iyang anibersaryo, no, sa iyang canonical crowning. Ang atong inahan Birhen Maria, Birhen sa Regla, she was canonically crowned November 27, 1954 on the occasion of the first Marian year diri gayod sa Archdiocese sa Sugbo. Jesus ug inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Ang imahe kay mao gan sa nga ang iyang titulo kay Birhen sa Regla, no, balaod, no, reglamento. So pasabot niya na nga diha gayod ang mao nga balaod, walay laing kundi si Hesus Kristo atong Ginoo, kay na ang misyon gayod sa atong inahan nga kitang kita gayod iyang dad-on sa iyang anak nga way laing kundi si Hesus Kristo atong Ginoo. Adunay ni duol kanako nga usa ka babae nga ningon siya nga iya gud na panaad nga motambong sa iyang nobena misa, no, ang 9 kadlaw, tungod kay naayo daw siya sa gitawag nato nga colon cancer. Tinuod gayod nga milagroso ang maong milagrosa ang maong atong ina Birhen Maria, Birhen sa Regla. Kristohanong gugma, palambuon ta. Maghiusa kita kauban ang Dako gyud ang role sa atong ina Birhen Maria sa akong bokasyon, sa akong pagkapari, no? Kay pinaagi gayod kaniya, no, sa akong debosyon kaniya sukod pa katong gamay pa ko nga bata hangtod gayod nga nidako ko, no? Makaingon ko nga tungod gayod sa mao nga debosyon ako nahimo pod nga kanang alagad o sa kapari sa atong Ginoo. Magsilbi unta nga ang atong Inang Birhen Maria mao gud atong modelo diha sa atong pagpuyo sa pagtuo, modelo nato sa atong pagka Kristiyanos. Maghiusa kita kauban ang Birhen. Yan nato mga hiyas sa atong Inahan Birhen Maria ro diha gayod kitang tanan, no, kitang tanan mahimo gayod nga iyang mga anak sama gayod kang Hesukristo atong Ginoo.